Wait, tinod ka na, sir. Kawas, oh. Bau kayo. Oh! Nurse na, nurse. Nurse! Japanese. Japanese na nurse! Hindi na, pagkakawin ko na eh. This is the new song of the Disco Ball live exclusive. Hoy, murag mo hinay-hinay na mo. Hinay-hinay ta ba? Ay, wala na siya! Gawad na yan! Ano ba? Lumi na, lumi! Ano? Di! Ampok man! Di! Baklas! Di na! Iba na! Baklas! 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 Tanawa. Sagnaw. Kamu nang lagi. Wala ka sa power bank ko! Dibat. Kaya ako, binabantayan ang sarili ko. Siyempre. Unang banat para kay Ume. Ah. Usang para laki. Hindi siya may balay. Sa katawan ng bayot ka to ngayon din. Sa. Nilaraw na. Nyataw lang, nilaraw na. Say. Ay, di na. Dali pakai mo to. Wala kayo, mahala mo. Aklas! Wala na 150 ngayon! 5 kids na! Mai. May gurina. Ngipin mo. Ato. Paggalagalam ka. Tintang pag-ingay! Isa kang patas! Buon! Wing! Ram! Spring! Wing! Ilaw! Sige ka, bilhin isa! Cut!
few moments later. Patay ko pa na makitikat ng daya. Be, sama na to. Ha? Sama. Pre. Yo, magano si Pre. Kamera ko pa. Hoy. Ako'y sama na. Hi, hello guys. Welcome to my vlog. Oh, pre, matay mo pa, matayin. Bakit? Iyo ah! Iyan mo na. Nag-istorya si Umi o si URC. Uyab man na silang duha, sumangil pa na silang duha. Pero mag-unja, mag-chula-chula na silang duha. Nawa. Kanton. Kanton. Nakanton. Pagkaon. Nge. Ya ba? Ni, pagkaon na itong iba. Pagkaon si ba? Kanin duha na mga magchula-chula naman na silang duha unsa. Big news na, big news. Big news na. Ano ba idol mo? Idol mo. So si Kinit. Kani mo si idol na kay ganihan ni pero wa jud mahubog. Ha? Bugal mo ni Marcel? Why tinut ada sir? Awas oh. Tumin ka sa bawah ya. Oh! Japanese na nurse. Okay, stop. Ate, berjalan nak, kan? Yorok and noodles. Yorok and noodles. Pre, basta camera pero magaling mo. Uno. Si Cookie ray wa jud ma ani. Cookie. Na Cookie da. Ikaw, pre? Awa, ano yung kami matulog? Bantay. Bantay, di ka makadukil mo po na. Yes.
Hindi makita. Ay, di ako ipatay, hindi na kuha. Dapat kanya dai. Ako. Hoy, da. Nga na. Soy pa si Sige ka na, panayaw, panayaw. Sige, sige, sige. Kuha ni ba? Kuha ni ba? Kuha ni. Kuha ni ba? Kuha ni, kuha ni. Hoy, barba, kuha ni ba? Kuha ni ba? Kanang rin eh. Kana, kana, kana. Oh. Sayawi ba? Sayawi. Ang probinsya ng Guapas. Ayay. Naghana niyo kong vlog, kung maay. Ay, sus. Kapag-cute-cute. Ikaw. Dali ba? Barb! I-insert ba, Barb? Barba! I-insert ba? Pag-insert na dakuan. Pag-insert. Gusto ko nga niyang mata siyang asawa. Oh, nagka na yun. Ngayon, Pag-isugiso ka pa diha. Nga ano kung dili ko kay Dani mo, may ikaw kung bungit yung balaya.
Pulis sa balay. Panaya mo ba? Isumpong niya mata sa iyang asawa. Oh, nagkanayo. Nget. Pagiso-giso ka pa diha. Ngano kung dili ko kailan nimo, nga ikaw bungay ning balaya. This is Team Salad by Unlimited Disco Hawaii for a live exclusive. Hindi nyo kilala kung sino siya. La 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 la. Andam-andaman ka naman. Guys, ngani radyo ni sila, ngani ni kabibo ang mga kauban sa trabaho. Patay ko magdiyo, kasistan. Ngani ni kabibo basta magkatapok mingkuan padong naman nung tabi mo uli. Hindi ka uli kay ka na kuan ba? Ugauan. Pero katuwaan ra ning amo away mga halong mga binuang. Puros ra ni palamuot. Kaon-kaon. Ha? Ha? Ang hindi ka mo sabot sa mga binuang, hindi magapil-apil. Puro ra ni mga binuang, mga lingaw-lingaw, dili pud binuang as in nga binuang. This is